sa dagat, maglipay magsadyata, kauban atong pamilya ug atong mga higala. Sa dapin sa dagat, diri ta mag-relax, diri sa nindot nga balas, pahimoslan natong oras. Ay pagkalami na lang jud magpadagat, kanindot tanawon ang view. Kalambing sa hangin makahapak, nice pod mag-picture video. Maglingkod-lingkod, maglakaw-lakaw, bisag muligid, lingawa ba? Asang ilim nun, ato ang sugdan, samtang video king magsugbata. Sulit